Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kun ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og daotan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao hayluon og danihon sa daotan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha, manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga.